Ibiyaan ko na lang ang ako ang pagpamayot. Kay ang akong John mi katol na og samot. Natunong man gud ako sa kagiron og lubot. Karon akong manoy daghan ng burot-burot. Milarga ko syudad kay ako manarbaho. Ipasulod ako ang trabaho sa akong migo. Natimingan pagyod parlor ang nasudlan ko. Ang akong trabaho tighinlos mga kuko ay manicure ug pedicure. Trabaho ko sa beauty parlor, mga kamot ninyong tiil ako kanang i-makeover. Iganahan na sad ko sa ako ang trabaho. May relax ra kaayo, aircon pang among pwesto. Pero ang problema ko, batasan ko na bag-o. Nahuyang noon ko, lalaki na ang gusto ay manicure ug pedicure. Trabaho ko sa beauty parlor, mga kamot ninyo tiil ako kanang i-makeover. Pag uli na ko dito sa amuang baryo, wa na nako kaila ang akong mga amigo. Kay ang akong hitsura daghan na ang nabag-o. Ang sa una macho ang ganahan na ugwapo ay manicure ug pedicure. Trabaho ko sa beauty parlor, mga kamot ninyo tiil ako kanang i-makeover. Wala ko dawata sa ako ang pamilya. Labi na ni Papa nga siga sa amua. Naglagot si Papa kay nakitaan ko niya nga ang akong Junjun gihikot-hikot ko pa ay manicure ug pedicure. Trabaho ko sa beauty parlor, mga kamot ninyo tiil ako kanang i-makeover ay manicure ug pedicure. Trabaho ko sa beauty parlor, mga kamot ninyo tiil ako kanang